Gilabay ko sa akong ginikanan dihang baby pa ko. Pero dihang successful na ko, mibalik, nagpaila og magpasuporta siya sa akoa. Maayong adlaw kanimo DJ Sam og ingon man sa imuha mga tigpaminaw. Itago na lang ko sa pangalang Ellie. Kung mahimo, itago lang pod ang akong identidad. Kini nga istorya dili gyud ni siya basta-basta. Puno ni og kasakit nga dugay ra nakong gida DJ Sam. Ug karon pa lang nako kaya nga iistorya sa imong programa. Sa akong pagkahimugso pa lang, gilabay na gyud ko sa akong tinuod nga inahan. Baby pa kay ko ni adto nga time. Wa pa gani ko kahibaw unsa ang kahulugan sa pulong nga gugma. Wa ko kahibaw kung unsa ang akong sala. Unsa ang kapakyasan sa kinabuhi. Apan bisan pa man ana DJ Sam, gidesisyonan ako sa akong mga ginikanan nga dili na angayan ipadayon ang akong kinabuhi. Gibilin ko niya sa lugar DJ Sam nga wa gid in taon siya kasiguraduhan kung mabuhi ba ko o mamatay. Apan kaluoy sa Ginoo no, naay duha ka tawo nga nakakita nako. Wa ko nila gilabay. Wa ko nila tan-awa nga pabigat lang. Ila kong giampon DJ Sam o gipadako giila nga anak. Nidako ko DJ Sam nga dunay disiplina, kahadlok sa Dios ug labaw sa tanan, way kulang nga gugma. Bisan pobre ra ang nakasagop sa ako DJ Sam, gipaninguhaan gyud nila nga mapaeskwela ko. Naay mga gabi nga di na lang gani manihapon nga ako mga ginikanan DJ Sam nga giila kay para lang bauno na ako pagkaugma. Naay mga buta nga luoy kayo tan-awon kay kapoy na kaayo sila sa trabaho. Apan wa gyud sila misurrender DJ Sam. Di nila gusto nga ipakita nako nga naluya sila. Tungod sa ilang mga sakripisyo, nalampasan nako ang tanang kalisod. Nakahuman ko sa pag-eskwela. Nakakita kog mayong trabaho. Miasenso ko ginay-hinay DJ Sam. Ug sa matag kalampusan no, sila gyud ang akong gihuna-huna og una. Hangtod usa ka adlaw DJ Sam. Okay naman unta ang among kinabuhi ba? Pero kalit nga nitungha ang akong nagpaila nga tinuod nga inahan. Usa ka babae DJ Sam, luoy gyud tuod siya tan-awon. Niwang, tapos kapoy kay gitsura, puno kay sa kasakit ang iyang mga mata. Sa diyang giingon niya sa kwa DJ Sam nga ang tinuod daw, siya daw ang akong inahan, nahugno gyud ang akong kalibutan. Nihilak siya sa akong atubangan DJ Sam. Miangkon siya sa iyang mga sala. Ana pa siya nga bata pa daw siya ni adto nga time, ug wa pa daw siya ikabuhi sa akoa. Wa po daw siya masaligan DJ Sam kay gibiyaan po daw siya sa akong amahan. Karon nagmasakiton siya. Way trabaho, way mo atiman niya. Mao nangayo siya sa ako ang tabang. Suporta. Ug ingon man, mapasaylo daw unta nako siya DJ Sam. Dili gyud unta ko gusto nga atubangon siya DJ Sam. Labaw na nga ilhon siya nga inahan. Pero giatubang nako siya. Gipangutanan nako siya DJ Sam. Nganong gilabay man ko nimo sa una? Nihilak ra siya DJ Sam. Mitubag ra pud siya nga wa daw siya kapilian kay nahadlok daw siya. Bata pa daw siya, DJ Sam. Ako po siyang gibalusan og pangutana, kung wa kay kapilian sa una, nganong karon naa naman ka? Nganong niduol naman ka sa akoa? Nganong karon nga kabaw na kumutindog sa akong kaugalingong mga tiil, niabot man kag kalit? Nganong wa na lang man ko nimo gipasagdan nga malipayon sa mga taong miampon og mibarog isip ginikanan nako nga wa nimo na kayang buhaton kaniadto? Wa siya mitubag DJ Sam. Miduko ra siya o padayon siya sa paghilak. Pero ako gisumbatan gid nako siya. Giingnan nako siya kay bao ba ka kung unsa ang gibati nako kaniadto? Nga wa gyud ka sa kong kiliran. Kabaw ka unsay gibati sa usa ka bata nga nagtan-aw sa uban nga dunay ginikanan nga tinuod samtang ako wala. Nihila ko DJ Sam ug wa gyud nako napugngan. Kana bitaw ang unang tawag nako ugma, dili siya. Tapos unang kamot nga mitunol nako, dili pud siya. Ang unang tawo nga nihigugma nako, dili pud siya. Nangayo siya pasaylo og padayon DJ Sam. Mihangyo pa gyud siya nga tabangan daw nako siya. Ingon pa siya, dugo daw nako siya.
ug dili daw nako siya dapat nga talikdan. Gitubag pud nako siya, oo dugo te ka. Apan ang gugma, dili na gikan sa dugo ra. Ang gugma DJ Sam pinili na para nako. Giingnan nako siya DJ Sam. Dili nako siya dumtan. Andam ko nga tabangan siya isip tao. Pero dili mahimong kuhaon niya ang lugar sa mga giila nakong ginikanan. Dili niya mahimong kalimtan nga dunay mga tao nga nagsakripisyo aron nga mabuhi ko. Karon DJ Sam naglibog ko. Kay bisan human na sa confrontation namo, bugat gihapon ang akong gibati. Bugat gihapon ang akong kasing-kasing. Kay ang pagpili manggod tali sa dugo ug gugma, dili gyud ingon ana kasayon. Mao na ang akong kahimtang karon. Mao nang mangayo ko og tambag sa imo mga tigpaminaw karon. Kung kamo ba ang nasa akong lugar unsabay akong buhaton? Kinsa man ang akong pilion? Ang nag-ampon ba sa akoa o ang nagbuntis sa akoa? Ang akong tinuod nga inahan. Humana sa among confrontation sa akong tinuod nga inahan DJ Sam. Wa dayon ko nakauli. Naglingkod-lingkod una ako sa sulod sa akong sakyanan DJ Sam ug nagtan-aw ko sa kalsada nga mura bitaw wa ko'y klarong direksyon. Bugat kayo nga akong paminaw. Mura ko gikuhaan. Mura ko gihanukan sa tibuok kalibutan. Wa ko'y kusog. Kay bisan nasulti na nako ang tanan nakong gibati niya. Wa pagyud ko kay baw kung unsa gyud ang husto nakong buhaton. Human sa pipila ka oras ni uli ko sa among panimalay. Didto sa ako mga giilang mga ginikanan. Pag-abli nako sa pultahan DJ Sam no nakita gid nako nga naglingkod ang ako mga giilang ginikanan sa lamesa. Simple ra gid kay silang tan-awon. Parehas ra sa una sa gamay pa ko. Wa sila kay baw nga nabag-o na di ay ang akong kalibutan sa akong pag-uli. Nakita na ako nga akong mama nga nagluto ug nga ako ang amahan nga nag-ayo sa guba namo nga lingkuranan. Nakahilak yun kong nagtanaw sa ilaha DJ Sam. Mura bitaw ko og bata nga napildi sa lastiko. Nakita ko nila DJ Sam ug gipangutana ko nila nganong nahilak daw ko. Wa dayon ko katubag. Gigakos na ako sila DJ Sam nga wa gyud tingog. Dito na ako nabati DJ Sam nga naa gyud ay sa ilaha ang tinuod nga kahayahay. Sa mga kamot nga niamuma nako, human ko gibiyaan sa akong tinuod nga inahan. Sila ang akong gikuhaan og kusog. O gisulti nako na tanan DJ Sam. Wa ko'y gitago nila. Gisultian nako sila nga nakita na nako ang akong tinuod nga inahan. Gisulti pod nako nga nangayo og tabang, nangayo og suporta og ingon man pasaylo. Pero wa dayon ko nila gitubag DJ Sam. Naghilumra sila. Abi nako noong nasakitan sila, nasuko sila nako. Pero ang akong mama ninduol nako DJ Sam. Ingon pa siya, "Nak, kung asa ka malipayon og malinawon ang imong konsensya, didto pod mi ni papa nimo." Nakahilak noon kog samot DJ Sam sa iyang tubag. Tapos gitagaan kog tubig sa akong papa. Ingon pa siya, "Dili namo kuhaon ang imong lugar sa iyang kasing-kasing. Pero kung ang hunahuna nimo naglibog pa ka, ayaw kalimti nga naarami ni mama nimo." Nangutana pod ko nila DJ Sam nga nangurog ang akong tingog. "Masakitan ba mo kung tabangan ako siya?" Ingon si mama, mas masakitan daw sila. Kung masakitan daw ko. Kung tabangan daw nako siya, buhaton daw nako. Dili tungod sa utang na loob, kundi tungod kay naluoy daw ko sa akong tinuod nga inahan. Pero di lang daw gyud nako kalimtan nga wa daw ko'y utang nga bayran sa ilaha. Dito ko nabungkag DJ Sam. Kay ang mga tao nga di nako kadugo, mao pay nagtudlo nako kung unsa gyud ang tinuod nga gugma. Niadtong gabi una DJ Sam na realize nako kung unsa ang mga dapat nakong buhaton. Pwede di ay nga magbutang pod kog utlanan tali sa akong tinuod nga inahan. Pwede ra kong mutabang sa iyaha, pero dapat na ay boundary. Karon DJ Sam, hinay-hinay na ako siyang gitabangan. Dili isip ka anak nga nangutang og kaluoy, kundi isip tao nga dunay kasing-kasing. Pero ang akong giila nga mga ginikanan, sila gyud ang akong ulian,
akong pahulayan og akong tawgon nga pamilya. Paglabay sa pipila ka semana DJ Sam, ni chat ang akong tinuod nga inahan. Ana pa siya na kung pwede palihog bisitaha ko. Og giadto pud nako siya DJ Sam. Nakita nako siya nga luoy na gid tuod siya. Niwang na kaayo. Nangutana ko niya wa kay mga paryente. Ana pa siya, wa daw siya'y kaduulan nga lain. Wa daw siya'y masaligan. Nitanaw siya na ako DJ Sam ug naghilak. Mingon pa siya nga hinay gyud kayo ang iyahang tingog. Nag-inusara na lang ko sa kinabuhi na. Masakiton pa gyud ko. Wa ko'y pangayoon ni mga dako. Gusto ra unta nako nga makauban ka. Bisan sa mubo na lang nga nahibili na akong panahon. Mura gyud og gikumot ang akong dughan DJ Sam. Kay kini nga babaeng nagpasakit nako sa una. Mao na karon ang nanghangyo sa akong presensya. Kahilakon kay ko DJ Sam pero ako yung gipugngan. Dili sayon ang iyang gibuhat nako kaniadto. Kay kada tan-aw nako niya DJ Sam, mubalik yun ang kasakit sa akong pagkabata. Mihilak siya, way kusog, way depensa. Ana pa siya, nasayop daw siya. Kay baw daw siya ana. Ug dili na daw pwedeng mabalik pa ang mga nangagi. Nihangyo siya sa kwa DJ Sam nga palihog kung pwede. Dili daw na ako siya pasagdan nga mamatay nga mag-inusara lang. Pag uli na ako DJ Sam, hilom kaayo ko. Wa ko kaybaw kung unsaon ako pagstorya sa akong mga ginikanan. Wa ko kaybaw kung unsay akong angayng buhaton. Kung mupuyo ko dito sa akong tinuod nga inahan, mura na akong kumuton ang kasing-kasing sa mga giilan akong ginikanan. Wa ko'y gihatag nga saad dito sa akong tinuod nga inahan DJ Sam kay wa pa ko kadesisyon. Bugat kaayo para buhaton na sa usa lang kagabi. Mao na ang akong gikalibgan karon kung unsaon nako ni. Maluoy ko sa akong tinuod nga inahan pero makonsensya pod ko para sa mga taong naghatag nako og unconditional love. Kabalo kong puros ra oo para sa ilaha. Pero deep inside, sakit na kaayo na. Mao nang unsabay dapat na akong buhaton. Tambagiin tahon ko ninyo please lang. Ako nang basahon tanan sa comment section. Imong sender DJ Sam, Ellie.